Busa sa maogyapon nga mga pamaagi mga pinangga andama ang inyong mga pangutana. Ug ako nga dako nga pagtawod sa tong kadagkuan sa Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumula sa atong pinangga nga Presidente Elder Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, ug usab kang Sir Chimel Almosera nga ato usab nga Treasurer. Okay? So, hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo magampo ta. Dagan salamat o Diyos sa imong paguban, dagan salamat sa imong gugmag kalinaw, dagan salamat usab sa imong paguban kanamo Lord, ako nagaampo alang sa tanan nga mga televiewers, Facebook viewers o bisan pa man sa nga means nga maabot kini nga mga programa. Padalangay usab ang naas mga panimalay karon. Amo nigi pangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Og maayong hapon sa tanan, no, ilabi na usab sa atong mga suki nga naminaw. Maayong hapon usab diha sa US. Ilabi na usab ni Brother and Sister Jay Salcido, Brother and Sister Jag Bautista, and the Bakersfield International Church. Og maingon usab kang Sir Rex Gonzaga. Og maayong hapon usab sa tanan, no? Labi na usab ni Renz Roque, maayong hapon ni mo diha. Maingon usab ni uban sa iyang pamilya karon, no? Nasa Ireland. Og maingon usab sa atong mga kauban dinhi sa Mindanao. Maingon usab kang Gaga nga Buna og usab sa tanan lamang nga nagsunod atong programa, dili na ako mga nalan tanan, labi na atong mga duol sa ato nga pangutana pastor nga makanunayon nagsunod di atong programa. Okay, naadi ni si Don Isor Tilianita. Good afternoon, Pastor. Pastor Chris, so nice to watch the show again. Greetings from Chonburi, Thailand. God bless you always. Maayong hapon di sa Chonburi, lang ba na usab ni Isor Lianita. Maayong hapon usab ni Pastor Adi Libato or Dr. Adi Libato nga nakaroon sa Thailand. Mayong hapon nimo di Pastor, no? Usa na ko na sa mga mentor sa Mountain View College, daghang kog nakatunam usab gikan sa iyang mga klase og halos tanan majors, no? Dili lang hinon tanan pero halos gyud na-under ko niya tungod kay ako sa estudyante pa ko gabantayan gyud ako na iyang mga klase. Kay daghan tag mapo. Mayong hapon usab diha ni Peter Quaterno Tosyo. Good evening, Pastor. God bless you and your ministry. Maingon sab nining Hinibro nga pagasinulatan, watching Jmar Yasay. Juna Noguera, Word of God stands forever. Og niyasab si Ritoyan Nano Jr. Mayong hapon, Pastor. As sa Colossians 1:15 og Roma 8:29, unsay pasabot sa panganay, Pastor, please. Okay. Basahon na to ang Colossians 1:15 nga iyang giingon diri, unya ang Roma 8 kuandayon ang iyang Roma nga ipabasa sa ato no. Colossians 1:15. Okay, aron na masabtan usab sa audience kung unsay buti pasabot niya na. Okay, Roma 8:15. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. Okay? Nagisgot og firstborn, kung sa Griego pa ni siya is prototokos, no? Nya ang iya ding gikuan dinhi ang Roma 8:29. Okay, atong basahon. 29 kay sila nga mga giilan niyang daan gikabutan usab niyang daan nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak aron kini siya mahimong maoy panganay sa daghang magsuon. Okay? Now, ang iyang pangutana ni Igsoon, paki-explain ani nga mga bersikulo kining word nga panganay. Kung sa Griego is prototokos. Actually kadang prototokos Igsoon, duha na compound word na siya, protos ug tikna. Imong makita igsoon kanang word nga protos, first, di ba? Tawag nato og sa Griego ang pinal una o mo nang gitawag panganay, no? Firstborn. Now, ang iyang punto unsa man bot pasabot. Ayaw nato, dili nato i-interpret ang Biblia sa atong kaugalingon nga background. Kaugalingon natong educational system. Kung asa man ka ni graduate og kultura, ayaw i-translate ang Colossians 1:15 sa imong kaugalingon nga pagsabot. Example, dinhi sa Pilipinas, mag-ingon ka og panganay. Meaning to say, una nga na tao. Dili mahitabo nga ang panganay sa atong pagsabot ni sa Pilipinas, manaapay magwang niya. Kay kung napay magwang niya,
sa konsepto sa Pilipino, dili na panganay. Pero dili sa tanang panahon dinhi sa Biblia. Kay sa Biblia igsoon kaning word nga panganay, gitawag nato og kaning prototokos kon firstborn. Protos means first, o niya gitawag nato og una, no? O kaning tikto nga gitawag nato og to beget, to engender. Now, ingani, sa Biblia adunay lain-lain nga kahulugan sa word nga firstborn. Una, ang firstborn din sa Biblia igsoon naghisgot og utmost priority. Okay? Atong tanawon, Exodus kapitulo 4 bersikulo 22. Okay? Exodus kapitulo 4 bersikulo 22. Ano masabtan nato ang word nga panghanay? Okay, nagiyon din. Okay, 22 niya. Og maggaingon ka kang paraon ni si Jehovah nag-ingon ni ini ang Israel akong anak nga panganay ang akong panganay. Kinsa si Israel igsoon? Anak nga panganay. Ang pangutana, kinsa man ni si Israel? Sa atong nasabtan dinhi sa Biblia. Si Israel igsuon mao si Jacob. Atong basahon, Genesis kapitulo 32 bersikulo 28. Og siya miingon dili ka na paganganlan nga Jacob kun dili Israel kay nakigbugno ka sa Dios sa tao og nakabuntog ka. So imo makita igsuon sa diha nga struggle si Jacob. Niya, wa ginya buhi og ningon na ang iyang gigunitan nga buhi ko kay hayag na. Siya dili ta kabuhian hantod dili mo ako panalanginan. Og niingon dayon to siya, okay, dili na kanganlan og Jacob kun dili Israel. Kinsa di si Israel? Si Jacob. Question, si Jacob ba ang kinamagwangang anak ni Abraham? Dili. Di ba? O kamagwangang anak ni Isaac? Dili. Di ba? So, imo makita igsoon nga binagi sa Biblia, si Esau, magulang to. Okay? Na kung imo sa tanahon si Jacob, manghod. Pero ang pangutana mo ni, nganong ginganlan man si Jacob og panganay? Okay? Ginganlan si Jacob og panganay igsoon, kay ang panganay sa Biblia, buot pasabot usas kahulugan niya na utmost priority. Natagaan og prioridad si Jacob pinaagi sa panalangin sa Ginoo. So gitawag siya panganay. Okay? Ikaduha nga kahulugan dinhi sa Biblia sa word nga panganay. Aton tan-awon ang Salmo 27 bersikulo 39 mantingali ni. Aton tan-awon sa Salmo 27 bersikulo 39. Okay? 27:39. Okay, atong tanawon. Nagingon diri sa moong bersikulo nga ato nga pagabasahon karon. Okay? 27 bersikulo 39 or 39 bersikulo 27. Nabalik. Okay, 39 bersikulo 27. Nagyon. Okay? 39 27. Gamay lang yung na kay usahay kini mga bersikulo dili man nato ma-perfect og memorize tanan na may panahon nga atong gakalimtan kana. Salmo 89:27. 89:27 niya. Himuon ko usab siya nga akong panganay ang labing hataas sa mga hari sa yuta. Kung basahon nimo ang tibok nga konteksto sa Salmo 89, naghisgot ni siya kang David. Question, si David ba ang kamagwangang anak ni JC? Dili. Gani si David na ulahi, tungod kay nagunahuna si Samuel, nagkadtong mga magwang ni David, mautoy pilion sa Ginoo. Mauto nga naulay si David sa pagtanaw sa maong propeta. Mo nagignan si propeta Samuel, ay pagtanaw siyang gitason o barug. Kay ang Diyos wa magtanaw niya na, kundili nas kasing-kasing. Katapusan nga bersikulo kay naaman tayo cooler. Okay? Revelation chapter 1 verse 5. Katapusan nga bersikulo para aning prototokos or firstborn. 1:5. Nagingon. Okay? O gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi
ang panganay sa mga nangamatay. Okay? So imo makita mismo dinhi si Jesus Christ gitawag og panganay sa nangamatay. Nganong gitawag mo siya og panganay sa nangamatay? Unsa may buot pasabot ani nini nga mga punto? Minito si sa tanan nangamatay igsuon. Siya ang panganay. Gitawag nato og kaning superiority. Okay? Primero natong gisgutan, Exodus Kapitulo 4, versikulo 22, nagisgot og utmost priority. Niya sunod atong gibasa ang Salmo 89, versikulo 27, nagsabot og chief in position. Pag-abot sa Revelation 1:5, nagisbot og superiority. So ang kahulugan sa word nga panganay o firstborn, wala magisgot, dili sa tanang panahon magisgot og kinamagwangan nga anak nga ubos gid tanan, kundili pwede siya nga nasa ubos napay magwang sa iya, pero ang gipasabot ana is chief in position, superiority o utmost priority. Boy ato dawaton ang first caller nato. First caller, go ahead palihog. Padayon Nixon. Go. First caller. Wala tong first caller? Wala kaulat? 1 2 3 4. Hello, sir. Okay, go, palihog. Question Nixon. Ang mapana lang ko, sir, ba? Hello. Palihog, padayon. Hello. Padayon. Hello, sir. Go. Padayon. Paminaw sa imong cellphone Nixon, ayaw paminaw sa imong monitor, kay ang monitor mo late na og 3 seconds to 5 seconds. So di gid ta makasinabot kung maminaw ka sa monitor, diha paminaw sa imong cellphone kay live gyud ko nimo madawa madungog pasag din na ng monitor Exxon. Anyway, madungog man ko nimo pinagi cellphone. Go ahead Exxon, palihog. Hello, sir. Hello, sir. Go. Hello. Padayon. Okay, hello. Hello, hello. Go. Hello, hello. Hello, hello. Padayon. 1 Hello, sir. 2 Go. Hello, hello. Malangan ta ni Exxon, ato na lang bugdoon. Exxon, nga ni mga pinaga, kamo mga caller, hangyo lang ta, nga i-monitor ninyo diha sa inyong cellphone. Ayaw mo pag-monitor sa inyong TV. Kay kanang TV, Exxon, ang atong technology, dili na siya, pagtingog nimo dito din dungog. Mulit na siya og 3 seconds to 5 seconds, tungod kay muagi pa na siya sa system. Muagi na siya sa internet, muagi sa Facebook, o asa nga iyang agian, ay dayon nimo makita. Muna nga matingala kang nganong wala ko gatong bago niya late. Exxon, sa cellphone mo paminaw, ayaw mo paminaw sa monitor. Bueno, na din si Peter Cuarterno, Tusio, good paying pastor, God bless you and your ministry. Niya si ni Juna Noguera, Word of God stands forever. Niya din si Japit Biluso Sunal, mayong gabi pastor, pangutana kung makasala ba ang tao nga dili mamansin sa iyang isig katao kaysa unsa man good kusog siya mambuli mao ang nagalikay. So anyway, uso man aron panahon na usahay ng bully. Di man yung uso, pero daghan nagdaghimo niya na igsoon nga diin dili usad maayo alang sa iyang isig katao. Now dili naman nato na angay to bagon igsoon nga sala man na siya dili tungod kay ato magyud makita nga dili man gid siya, no. Anyway, akong giabrihan ang akong cellphone aron maka-monitor ko sa punto kay gabakle nga atong internet dinhi sa ato hub channel. When in fact mura og interrupted siya karon, so wala ko choice atong abrihan ang atong cellphone para mo gamit sa atong kugalingon nga dita. Niya din si Nitz Bibiko Quezon, mayong hapon pastor, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Niya din si Delia Silvano, mayong hapon pastor, nakapaminaw na pud mi sa imong programa. God bless your program, watching from Florida, USA. Niya din si Japet Biluso Sunal, mayong hapon pastor. Okay, momentong ganina nga dili mamansin. Now, iyan po lang si Exxon kay unsaon taman nga mao man sa iyang kaluyahon. Mao na bitaw, mao na nagingong nga higugmaon nimo imong kaaway. May gani kay wala ka pasipad Pero taga ilang siya, dag-alang gihapon ang usa ka hatred ngadto sa usa ka gugma Exxon. Mao bitaw nang kung imong lantaw bitaw dinhi sa Mateo. Okay, dagan ta sa Mateo kapitulo 5. Aron matagaan na to og gamay nga bersikulo kani imong giingon diha nga mga punto. For example, ingon dinhi sa 5:38-39.
Kamo nakadungog na sa giingon mata tungod sa mata, ngipon tungod sa ngipon, apan magaingon ako kaninyo, ayaw ninyo pagsukli ang taong dautan. Hinunua, kung may musagpa kanimo sa tuo, mong aping, itahan mo kaniya ang pikas usab. But pasabot, ayaw na pagbalos. Di na to ni literal for literal igsoon nga na ako nadunggan nga ipasagpa niya ang wala, niya itaon niya auto kung makaigo kuno itaon niyang wala, pero kung di kuno makaigo asa mo ko niya itaon ng wala. So say nga na no tungod sa atong kasuko, pero ayaw sukli ang dautan, pinagi sa gitawag nato og dautan. Okay, so niya dinhi si Lani Solieta Baruro. Mayong hapon ni mo dia, sister. Niya din si Prince Tanjay. Mayong gabi, Pastor Chris. God bless your program. Marcos Antonio Zam sa PNP. Mayong hapon usab ni mo dia, Igson. Juvenile Apa. Niya sab gitawag nato og na din si nagbaklay gid ang atong internet, Igson, no? Murag hinay magid ang atong internet karong mga panahon na ngano ka, no? Dili nato masabtan usahay ang technology. Ang technology usahay mohatag kanato og kaayuhan, usahay makahatag usab kanato og kadaot, usahay makalipay, usahay makalagot. Ngana ng technology, Igson. Makalagot in the sense kung magsigi siya baklay, o niya makalipay kung kusog usab ang signal kay makahatag man og saktong kuan, no? Mura og nawala gyud tingali ang internet nato, no? I hope nga wala mawala ang atong calls, no? Bueno, tawag mo mga pinangga kay dapat tay panahon og taga nato na og itawag nato og mga entertainon na inyong mga kalibog o mga pangutana kay pati akong dita murag nagbaklay na hinuon dinhi. So I hope naputol ato internet let? Facebook na diferensya. Ay, Facebook. Ang internet okay, pero ang problema na ay problema atong Facebook mga pinangga, no? Usahay wala ta kabalo sa hinungdan, malipay ang yawa ani kani karkiha. So kay tawag naman Igson at taganang pagtagad ng mga nasa inyo, ha. Na din si Frediro Sipagan Ido. Pastor, mayong hapon. God bless sa pangutana, Pastor, ug sa imo, Pastor Chris. Ako kauban nakasaksi siya og debate sa Iglesia ni Cristo ug Pentecostal about bautismo kay sa iglesia 6 months ay bautismuhan. Okay? Kay siya dayon kay hunghong daw ni Kristo, unsa ato standing, Pastor, angay ba bautismuhan dayon kahit hindi pa na Bible studyhan? Salamat. Dili na to actually sa Biblia, Igson, basta mo tuo lang ka Jesus Christ, gina-recommendar milag bautismo, pero sa ato ay Igsoon, kanang pagdawat wala man ni problema. Anytime siya maluwas bisag wa siya babautismuhan, Igson. Pero ang bautismo usa naka-public acceptance nga iyang gidawat si Kristo ingon nga personal nga manluwas. So ang ato recommendation mas maayo ato siyang bautismuhan human nga maka-study sa Bible study, no? Dili ta mo Bible study kung dili pa siya kabalo sa mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist kay nahimo na siyang libro unya wa siya kabalo nga ang baboy dili pagkaon, mahitabuan na unsay asa kan affiliate Seventh-day Adventist ko ngano ka magkagbaboy wala ko kabalo. So nga naman wala pa man siya mabautismuhan. Nga atong gibautismuhan nga wala pa kabalo sa adlaw ing pagpahulay. O wa man ka nagsimbas panahon sa adlaw ing pagpahulay, wala ko kabalo. So wala siya ga-represent sa atoan, no? So ang ato i-recommend mao ni aya na nato bautismuhan kung mahuman na nato ang tanan nga mga topics, no, nga naa dinhi sa balaan nga kasulatan aron matagaan nato og kanang gitawag nato og husay ka ng mga puntuha. Okay, balik ta Igsoon mga pinangga, no? Mura mag naputol siya lit unya na slice siya sa 13. Wala na siya. Naagi problema ang Facebook, no? So kibali wagid siya ga live sa ato sa Facebook. Kusog ang YouTube o kusog ang Google apan ang atong Facebook hinay mga pinangga, no? So mao ni ang problema usahay. Na timingan gyud ta Igsoon sa pila nato nga mga broadcast diri na magi panahon nga mogawas ang mga problema sama niini. So bueno, tawag na lang mga pinangga, no? Sino lang walay walay Facebook karon kay unsa unta man nga di man nato mapareha tanang punto. Okay, aritas mga questions na lang din sa text, no? Gikan kang Rinaldo Omeres Jr., asa na verse nga dili lang sa mga Jews
ang Sabbath day. Pastor, kaning Acts chapter 20 verse 7, and upon the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul preached unto them, ready to depart the morrow, and continued his speech until midnight. So nagsimba ni sila, Pastor, okay ra pod magsimba sa adlong Sunday. Okay, dengan salamat. Atong tanawon ning son, no? Akong gamit ning son is pinabdayag version man ni, pero mas lami tong iya gyud sa Roman Catholic kay makita magid nimo dinhi ingson ang mga punto. Kining Acts chapter 20 verse 7. Okay? Mao ni ang usas sa mga 8 ka bersikulo sa Biblia. Naghisgot sa unang adlaw sa semana og walay usan ining 8 ka bersikulo sa Biblia nga nag-otorisar nato nga ang Domingo balaan, nga ang Domingo adlong igsisimba, nga ang Domingo igpapahulay. Wala tay bersikulo mababasa nini. Now atong explain unsa man di ining Acts chapter 20 verse 7. Nagingon diri. Okay? Og sa unang adlaw sa semana. Take note. Kining word na unang adlaw sa semana, kung imo ning basahon sa Catholic version, especially sa Mayong Balita, ang giingon nini Sabado sa gabi. Nagkatigom sila. Okay? Pero dinhi sa Bisaya na ko gigunitan. Og sa unang adlaw sa semana, nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Si Pablo nga may tuyo sa paggikan. Nakaroy ngani. Pag-ingon gani igsuon nga unang adlaw sa semana, kanus mag-start ang counting. Kay kaning atong start sa pag-counting, pag-change of day igsuon, 12 o'clock. 12 to 12. Mabita atong December 31, alas 12 sa gabi, daming pabuto, bilar, kaon, music, uban pa. Kay gisilibrar nga nag-change na ang adlaw sa December 31 og January na siya, pero meron tuig. Mormingon mo greet ng mga tao, Happy New Year. Kanus sa alas 12 sa gabi. Question, sa Bible, alas 12 bagyapon sa gabi, dili. Ang pag-change sa adlaw igsuon, sunset to sunset. Ang counting, magsugod sa hapon, ngadto, okay, boy, no, bugton sa nato, kay natay, color, go ahead, palihog. Padayon, color. Go. Color, live ka na. Nawala. So, padayon ta. Dinhi sa Revelation, mismo ang Roman Catholic, mo na nga, natingal ako, ngano nga ang mga Catholic faith defender mo makig-away man sa ilang Biblia. Nganong ang mga Catholic faith defender ilamang lalison ilang Biblia ug ilang isultig yun nga Domingo na gyud ni siya sa kaning ilang konsepto. Kay Sabado man is gabi is ato Kay ang pag-change sa adlaw sa mga Hudiyo magsugod sa hapon o day, night and day. At masaw na, Genesis 1:5 na gingon. O gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, o kangit-ngit, ginganlan niya nga gabi. Dihay kahaponon, dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Unsa? Dihay kahaponon, dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Kano sa mag-start? Kahaponon. Sa Biblia igsoon, kung imong tan-awon, labi na sa pag-change sa Sabat igsoon, niya sa Leviticus Kapitulo 23. Okay? Nga imong makita dinhi ang mga prinsipyo nga gikan sa balaang kasulatan. Okay? Diri sa Kapitulo Boyno, okay, nag-break ta, no? Nagsinya sa tong kauban. Break muna, mabalik ta karon tuntod. Ay Go. Lula ta doon ang pagulangan ng isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ka magtugay ba? Isa lang good ka oras. Kamula pa man kung basa ani nga libro gaw. Papag ikaw study ayon na. Kira na katunga na bitaw ka. Mogin, bisa magiging isa ka page di wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mas itong maista ani nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa siya nga mag-andam ta per me? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bito. Great cake ka. Ito kayo. Madumduman ni mo na tanan. Sige. Sara ko oras ha?
gonna have a quiz. Di na gini maayo bay ka nang bisa ko mapya sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text ako si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, amping mo ko. Open it on page 365. O sa atong pagbalik, I hope nga murag naputol na gyud ta igsoon kay nawala man kadyut ang Facebook sa kahanginan o niya ang kusog ang YouTube ug uban pa. Pero anyway, dili ko kabasag mga pangalan din igsoon, pero ang ako na lang mabasa din tingali katong daan nga mga kuan, mga nabutang dinhi kay unsaon taman nga mao magini usahay ang teknolohiya na maging mga problema mga pinangga na diri kita kutob sa ika-14 14 minutes na doon na siya 23 comments nasa 17 shares ug ganoon na siya sa kuan gitawag nato og anyway balik ta igsoon bina atong color natay color go ahead baliog panay igsoon go ahead. Ha? Na? Pasok wala? One. 2. 3. 4. 5. Wala, no? Sige lang, tiwason na ito sa balay igsoon. Mag-live na dito. Okay, mga pinangga, no? Balik ta sa maong punto. Sa Acts chapter 20 verse 7. So atong nahibaw-an nga ang pag-change sa adlaw dili 12 PM paingon sa 12 PM. Wala pay relo kaniadto igsoon. 14th century na introduce ang relo. Unya sa Biblia is sunset to sunset. Bisan pagpangutan-on ninyo na inyong mga kadagkuang mga kaparian diha og kadagkuan nga mga Protestants. Walay kadagkuan o theologian modigar niya na. So kung walay theologian nga modigar niya na, tama ang gisulti usab. Dili man sa tanan panahon nga ang maayong balita dagag sayop, naman sa uban diha nga arang-arang. Pero kung magisgot ka sa buhat, Kapitulo 20, versikulo 7, mo na gisupak sa mga Catholic faith defender ba? Mo na gisupak sa ubang mga Catholic ba? Nga mato pa nila, Domingo gikuno na, dili kuno Sabado sa gabi. Pero kung imong tanaw igsuon, Sabado kinis gabi. Tanaw na to balikan na to basa ang buhat Kapitulo 20. Versikulo 7. Klaro og tin-aw man ni nga ato makita dire. City, og sa naunang adlaw sa semana, sa nagkatigom kami sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw, nakigsultihay kanila og iyang gitaas ang iyang wali pakigpulong hantod sa tungang gabi. Question, tungang gabi. So Sabados gabi ini. Kaya ang Sabados gabi sa Biblia, unang adlaw sa semana. Kaya kung gabi inas Domingo, ay ikaduhan na ng adlaw sa semana. Lunes na kana. Kung maingon lugar, ang uban nga, dili ko na, Domingos gabi. Kung Domingos gabi, ang pangutana mo ni, Lunes na siya sa ato nga reckoning. Kaya sa Biblia is sunset to sunset man ang ilang punto. Mapugos gyud kag dawat sa maayong balita. Ang maayong balita ng yun, Sabado sa gabi. Question, nganong wa man mo gasabsimba sa Sabado sa gabi? Okay? Nganong wa man ninyo gideklarar nga ang adlaw nga igsisimba, adlaw balaan, adlaw ipagpahulay, magsugod dito sa Sabado sa gabi. Nganong dito man to sa adlaw sa buntag sa adlaw? O ang uban hapon, ang uban gabi pag is Domingo, asa naman ang nabasa ang gabi is Domingo? Hindi naman nato nang mabasa sa Biblia igsoon, no? Now, mo bitaw nga mingon ta nga walura ka bersikulo dinhi sa New Testament nga nagisgot sa unang adlaw sa semana nga mahitungod sa kamatayon, mora gisgutan pero wa magisgot nga adlaw na nang igsisimba. Wa magisgot nga puli na sa adlaw ipagpahulay, no? Now, kung imo lang to nganong gibutang man sa Biblia, gibutang sa Biblia tungod sa milagro nga himo ni Pablo nga ang patay na banhaw binon natay color go ahead balihog.
Padayon Igsoon. Hello, Pastor. Padayon palihog. Pastor, napipangutana diya sa pinadayag 20, Okay? Millennium. versikulo 3. Okay, Millennium. Akong basahon ha. Kapitulo 20, versikulo 3, nag-ingon. Okay? Og iyang gitambog siya ngadto sa bungaw, iyang gitabunan kini o gitimbrihan kini sa ibabaw niya aron dili na siya makapasalaag sa kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Okay, nganong gapuson man? Palihog. Unsay sunod question Igsoon? Ngano man, Pastor, nga napamagiringon diya nga aron di magkapasilaan si Tanas, sa tupad, napay tao anang panahona sa sud sa kalibo katuig. Mo bita akong ingon nga nganong gigapos man, imo lang gi-revise ang question. Actually nakita na nako imo pangutana Igsoon tungod kay kana nga pangutana mo na usually pangutana sa mga Jehovah's Witnesses. Anyway, Igsoon mo ni. Ang pinadayag kapitulo 20, ang imong pangutana nganong matupaninhi ngano man nga ang yawa o atong basaw og iyang gitambog siya ngadto sa bungaw, iyang gitabunan kini o gitimbrihan sa ibabaw niya aron dili na siya makapahisalaag sa kanasuran. Mao nimo pangutana. So unsa ko ni ang tintalon nga diin wa na may tawo niya nang panahon na. Okay, daghang salamat. Na ako'y ubang mga libro nga akong gibasa bitaw Igsoon. Adung kini bagong paggapos sa iya ha. Dili ni gapos nga literal nga gapos kuni mabasa nato nini sa bersikulo 2 og iyang gidakop ang dragon ang karaang serpente nga mao ang yawa ug Satanas iyang gigapos sa kalibo ka tuig. Kini nga gapos Igsoon dili ni siya literal nga gapos nga naay puthaw o kandina sa pikas kamot dito sa south, ang isa ka kamot dito sa north, dili ingani nga hulagway. Usa ni siya nga maprisos kahimtang nga wala na siya tintalon pa dinhi sa kalibutan. Now, ang libro akong nabasa na iyon, aron dili makapaysalaag sa mga tao. Kaya nga naman, nining panahon na, sa sitwasyon, patay na ang mga tao. Nining panahon na, nagapo siya sa sitwasyon nga wala na siya tintalon. Usa na ka libro nga ako nabasa. Lahi na sad nga libro ako nabasa Igsoon nag-ingon didto nga kinahanglan gyud kuno siya pagagapuson kay ang yawa baya gasaka og kanaog. Okay? Atong basahon Job kapitulo 1 bersikulo 3. Okay? Dinhi sa Job kapitulo 1 bersikulo 3 Igsoon atong mabasa dinhi. Okay, dinhi ta sugod size. Karon nahitabo sa diha nga ang anak sa Dios nanuol sa pagpakita sa tubangan ni Jehova. Si Satanas miduol usab sa taliwala nila og si Jehova miingon kang Satanas diin kagikan unya si Satanas mitubag kang Jehova og miingon gikan sa akong pagsuroy-suroy didto sa yuta o gikan sa akong pagsaka og pagkanaog. Imo makita ang yawa musakas langit munaog gikan sa langit. So ang libro nga akong nabasa ningon kinahanglan gyud sa gapuson aron di siya makasakag na kanaog. So duha ka punto. Usa ka punto mo ni dili literal nga paggapos kundi sa kahimtang nga wa na siya tintalon. Ug mao na gagi-explain sa bersikulo 3 ug ay kaduha nga libro nga ako nabasa aron di siya magsakag kanaog. Palawa Igsoon, palihog. Pwede ba umutana sa lain na pod? Isa na lang. Okay, go. Bisag duaon pa nimo, tulungan, di ba? Sa Jeremias Pastor 4 siguro na, 23 nga to sa 26. Nakita ni Jeremias nga kining kalibutan, wala tao. Pero sa sunod nga bersikulo, nag-ingon na po diyan nga, dili ito pagatibawason. Okay. Sa 27 siguro na. Pasano ko 23. Gitanaw ko ang yuta og aniya karon kini awaaw og walay sulod og ang kalangitan og sila walay kahayag. Gitanaw ko ang kabukiran og aniya karon sila minglinog og ang tanang kabungturan ming irog nganto nganhi. So grabe nga linog. 25 gitanaw ko og aniya karon walay tao og ang tanan nga kalanganggaman nga legew. Payog walay tao, it is because patay na tanan, no?
26, gitan-aw ko og aniya karon ang mabungaon nga umanahimong kamingawan og ang tanan syudad didto nangalumpag sa presensya ni Jehova og atubangan sa iyang mabangis nga kasuko. Follow up, Igsoon. Follow up. Mao na to, Pastor, kay naon ka dali, palihog pwede review ang pagbasa, Pastor. Mo to akong gibasa, no? Gitan-aw ko ang yuta og aniya karon kini awa, walay sulod. Gitan-aw ko kalangitan, walay kahayag. Gitan-aw ko ang kabukiran og aniya karon minglinog mingirog nga tunganhi. Okay? Bansingo, gitan-aw ko aniya karon walay tao og ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan ng elegyo. Walay tao, it is because patay naman tanang mga tao. 26, gitan-aw ko og aniya karon ang mabungaon nga umah mahimong kamingawan og ang tanan nga syudad didto nangalumpag sa presensya ni Jehova. Falapig son. Ang bensiti daw, Pastor, kaya nagingon diha nga dili ko pagkatibawason. Okay. Kay mao kini ang giingon ni Jehova, ang tibok nga yuta mahimong biniyaan o galing dili ko kini pagatibawason. Unsa imong pasabot ni man ay igsoon? Unsa imong punto ana? Atong pagsambutan na napit tao kay di man tibawason. Unsa nga word kanya lawom-lawom na ginan siyang word nga gitawag nato og tibawason. So aron masabtan nato igsoon atong basahon ang English na sab, no? Aron makita nato ang mga punto nga gipasabot niya na. Chapter 4 verse 27 27 matod nimo, okay? 27 nagingon. For thus hath the Lord said, the whole land shall be desolate, yet will I not make a full end. Desolate man gani igsoon. Mo lang na ako pangutana ba kay namagingon si Buhano nga dili pagkatibawason si Ginoo. Wa man sumpay igsoon. Unsay nakabutang diha. Unsa nga tibawason ang buti pasabot niya na. Kay kung imong tan-aw ni igsoon ang lain-laing version, naman ko dinhi sa akong apps sa kuan ang lain-laing version, okay? Atong tan-awon sa verse 27 naman ingon. Diri na sa gitawag nato og ISB, okay, International Standard Version. For this is what the Lord says, the entire land will be devastated, but I won't completely destroy it. Unsa may punto ano? Wa may kumpanan ni Igsoon, wala may konflikto. Wa man ingon din nga naibuhi. Wa man ingon din nga naibuhi. Ingon lang siya dinhi, I won't completely destroy it. Okay? Devastated. Entire land will be devastated, but I won't completely destroy it. So, kining itong gibasa din nga Jeremiah 4:27, yung hatag lang kag konklusyon nga tao ni. Wala may tao dire. Okay, basahon ko Kay mao kini ang giingon ni Jehova, ang tibok nga yuta mahimong binian o galing, dili ko tibawason kini. Wa man ingon nga naay tao nga dibilin. Okay? Among pagsabot pa, Pastor, kay tao. Okay na imong pagsabot kung nasuportan sa bersikulo sa Biblia. Wa may suporta sa bersikulo sa Biblia. Okay, umulan. Wa na ilay pangutana? Ha? Wa na kay ilay pangutana? Maulan na, Pastor. So, salamat. Maulan na. Salamat kayo sa pagtawag, John. Salamat. Okay, dengan salamat usab. So, mo to ang atong exon ni Sab nga nanawag ka nato. Og kung namoy mga pangutana exon palihog itawag lang aron matagaan nato og dugang usad husay sa nakalanlain nga mga tubag dinhi sa balaan nga kasulatan. So, balik ta sa Pinadayeg 20 bersikulo 7. Now, ato nakita ni exon nga ang Pinadayeg kapitulo 20 bersikulo 7 gisulat ni Pablo dili tungod kay importante ang Domingo. Gisulat ang Pinadayeg buhat kapitulo 20 bersikulo 7 tungod sa usa ka sitwasyon nga naghimo si Pablo og usa ka milagro nga kini si Eutico nahulog og iyang ginamatay niya iyang gibanhaw. Mao ni ang rason nganong gibutang ni siya. Kay kung imong tanong gabiin ni siya nahitabo, no? Bersikulo 8. City man to ganina ato ibasa bersikulo 8. Og dito'y daghang suga sulod sa itaas nga lawak diin na nagtigom kami. Asa sila nagtigom? Simbahan ba? Wala. Lawak. Niyan siya gigamit? Suga. So meaning dili adlaw. So ano amang mo nagsimbas panahon sa Sabado gabi? Nganon dinhimin mo sa Domingo sa adlaw nga kung sundon di ang Biblia na di ka sa naman ka sa Sabado gabi ngano wa mo ko kakita nga nagbatasan sa adlaw sa Sabado gabi. Ingani mo ko igsoon nganong Sabado sinis gabi?
tataw nga maklaro nimo nga gikan sila nagsimba. Okay, gikan sila nagsimba sa adlaw ipagpahulay, naabot sila og tungang gabi sa Sabados gabi. Ako basaw na. Ningon diri. Og sa naunang adlaw sa semana, which means sa dos gabi sa Mayong Balita, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod adlaw nakigsultihay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. So meaning Sabado sila sa buntag, nagsimba sila, gitaas ni Pablo ang iyang wali, niabot sila og tungang gabi. So nagsugod sila sa Sabado sa buntag. So mga Sabbath keeper sila. Nagbantaw sila sa adlaw pagpahulay. Ang nahitabo magud mga pinangga, ila magud bugtuon ang mga bersikulo. As if nga naghatag na ang Ginoo og bag-o nga adlaw. Wa gyud tay makita dinhi nga ang Dios nagdeklarar nga gisugo ang adlong Domingo nga adlong igisimba, nga adlaw nga balaan, nga adlaw nga pahulay. Wa gyud tay nabasa ni bersikulo ba? Mao bitaw nga usahay ang tao gubot-buot na lang sa pag-translate nini nga mga punto sa balaan nga kasulatan. Bueno, kung napamoy mga pangutan na igsoon, tawag lang mo aron tagaan na to og pagtagad kanang inyong mga gikalibgan. Okay? Niya dinhi si Sanggoko. Okay? Ingon si Sanggoko din sa iyang gibutangan din sa Colosas 2:14 ngadto 17. Gipapas niya ang tanan tang mga utang. Okay? Kini nga version bitaw igsoon na nagamit siya og Mayong Balita. Mao man ni ang gibutan ni sa kaning Mayong Balita kaning gipapas niya ang tanan niyang utang. Okay, bueno, nibalik na ang atong internet mga pinangga, mubasa na sa tali. Hina ang internet ambot sa Pilipinas na tingali ni o unsa ba. Pero at least na naghihatag og kuan ang atong mga nasa crew nga nibalik na kuno ang ato nga internet. So hopefully nga naay kuan dinhi no. Kay mo kwanta dito sa pangutan na pastor. Kay Bruno natay caller go ahead balihog. Pastor, mangutana lang ko. Tagalogo ko na lang, Pastor, kay waray mang pod ko. Sige, Kasi maglidod ko. Ang tanong ko, Pastor, hindi ba yung Diyos, alam niya ang lahat? Tama. Tagalog imong ikonda, Bisaya kung ito bagay so na. Go, palihog. Opo, nakaintindi naman po ako. Ang tanong ko lang, Pastor, bago nalikhain yung tao, yung mundo, alam niya na mangyayari yung mga bagay na sa hinaharap. So ang tanong ko, bakit nilagay pa niya yung puno doon na nagbibigay ng kasalanan na siyang dahilan na makakatokso kay iba? Sana hindi ka lang linagay doon. Okay, nakuha na ko ang imong first ug second premise igsoon nga ang Dios nahibalo sa tanan. Okay? Pero ang last premise nimo wala na ko nakuha atong tanong nimo igsoon palihog ibalik to imong pangutana. Ang tanong ko, bakit pa niya linagay doon yung prutas na siyang magdadala ng tukso kina iba? Okay. Na alam naman niya na mangyayari na matutokso si iba. Okay. So mutubag na ko igsoon, daghang salamat niya no. So ang iyang pangutana igsoon mo ni, ang Dios nahibalo man sa tanan. Nakabalo siya sa umaabot, nakabalo siya sa ugma. Ang iyang punto mo ni, nabalo na madi ang Ginoo sa ugma, nganong iya pamangyong gibutang ang bunga sa pag-ilas sa mayong dautan. Okay, mo na ang iyang punto igsoon. Now, ingani, dinhi sa Hinesis man ni siya nahitabo, no? Hinesis kapitulo 3 na, nimo na mabasa ang about sa gitawag nato og pag-ilas sa mayo og dautan. Og ato na lang din nabasa didto nga sa tanan nga mga gitawag og tanaman sa Eden naay usa ka lugar diha nga dili pa duulan sa Ginoo ang naas taliwala. Nga diin ang yawa wa sa tuguti nga musuroy-suroy sa bisag asa sa Garden of Eden didto ra sa taliwala sa kawis taliwala. Na ang punto niya mo ni nganong iya mang gibutang sa Dios ang pag-ila sa mayog dautan didto. Ingani mga pinangga. Bisag asa ka, no? Ibalik nato sa kapanahonan karon. Bisag asa ka nga nasod na agoy balaod. Okay, tukag Amerika nagyapoy balaod, adto kag Russia nagyapoy balaod. Ari ka sa Pilipinas nagyapoy balaod. Kana. Bisag asa ka nga eskwelahan naagid siya rules and policy. Adto kag Xavier na rules and policy, adto kag COC, adto kag UP na sila mga policies.
So, walay organisasyon, institution nga walay mga policies. Now, alang na ako igsoon, kanang mga palisiya igsoon, protection na siya. Okay? Kay wa man ta buhat na sa Ginoo nga pwede ka mohimo og dautan. Sama sa gitawag natong pag-ila sa mayong dautan. Isa na sa gitawag og test of loyalty. Loyal ba ka sa Ginoo? Kay dili manggud ta mga tao nga mga robot. Gitagaan ta og free will sa Ginoo. Kung unsa kanang gitawag natong freedom to choose. Kanang may kagawasan sa pagpili, wala na gikuha sa Ginoo sa tua. So ang Dios naa say mga pamaagi nga pagbutang ni ana. So dili na to ma-question ang Ginoo, pero bisan pa man nga ang Dios nahibalo nga ang tao mo kaon ni anang pag-ila sa mayog dautan nga mo hinungdan nga mahulog ang tao sa sala. So wa pa mahulog ang tao sa sala, nahibalog yun ang Dios nga mahulog ang tao sa sala. Tungod kay naa may kaaway nga mao ang yawa. Nga ang yawa sukad pagid kaniadto na sa Ezekiel kapitulo 28 nakig-away na sa Ginoo ug ang tanang binuhat sa Ginoo gusto niya laglagon. Kay gusto siya mahimong Dios. Isaias kapitulo 14 bersikulo 12 ngadto sa 14. So imo makita nga bisan pa man ang Dios nahibalo sa unahan nga ang tao mahulog sa sala, naghatag sad siya og kining mga pamaagi kung unsaong pagluwas sa tao. Okay? Wa pa ang tao, nanay pamaagi ang Ginoo. Okay? Revelation chapter 13 verse 8 atong tanawon. Revelation 13 verse 8 nagingon, og ang tanan nagapuyo sa yuta, nagasimba kaniya, tanan sila, kinsang mga ngalan sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, wala masulat sa basahon sa kinabuhi, nga iya sa gipatay nga kordero. So imo makita dinhi, nagingon dinhi nga, sa tanang yuta nga nagasimba kaniya, tanan sila, kinsang ngalan sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, kabalo ng Ginoo. When in fact, ang Ginoo nakabalo siya nga kinsa tong maluwas, kinsa to'y dili maluwas, kinsa tong ngalan na sulat sa kinabuhi, kinsa tong ngalan nga diin ngadto sa kalaglagan. Pero nag-ingon na siya nga ang karnero gipatay. Wala pa tukura ang kalibutan, nakareserbar na ang karnero. O kanang karnero, matod pa ni John the Baptist, behold, the Lamb of God will take away the sins of the world. Nakareserba na si Jesus Christ. Nahibalo na ang Ginoo nga ang tao mahulog sa sala, pero ang Ginoo na siya tambaldaan so wa pa niabot ang sakit. Sama sa usa ka jeep. Palit gani kag jeep karon igsuon auto ba mga four-wheel drives nga mga bag-o, na siya pataban nga reserba. Question, ngano na may reserba ang mao nga sakyanan, na ay reserba nga ligid? Okay? Wala man na maplat, bag-o ba na, wa pagay na magamit, o pagay na nahilis. Pero nga na pakapin nga reserba, kay nahibalo ang nagbuhat niya ng sakyanan, nga kanang auto maplat sa siging dagan. Mo nang naireserba. Ang Diyos usab kay nahibalo man siya, nga ang tao mahulog sa pagpakasala, nagbutang siyang reserba, nga mao si Jesus Christ. So bisan pa man nga naato ang pag-ila sa mayog dautan, that is test of loyalty. Pero kung makasala kay igsoon, ang Ginoo naghatag og reserba unsaon niya pagluwas ang tao. Go ahead, Igsoon, follow up. Jerry Tan sa Kabayog. Apo. Pastor, ito, medyo pagka-relating. So, ang tanong ko lang, dyan sa Genesis 5 ba yun? Tungkol kay Noah ba yun? Noah's Ark? Noah's Ark is Genesis chapter 6 ug 7, Igsoon. Ang chapter 5 mao man na ang katong gipatay si Cain, unya midaghan ang mga tao, no? Unya pag-abot dayon sa gitawag na tuog chapter 6, nidaghan ang mga sala. Pagdaghan sa sala, mikuyanap ang sala, ang Ginoo nagplano nga hinluan niya ang tao pinagi sa tubig. Morning chapter 6. Pag-abot sa top chapter 7 igsoon, mao na dayon ni ang gitawag na tuglunop. Pag-abot sa gitawag na tug chapter 8 igsoon, mao na ni nga nihubas ang tubig. Okay? So kibali mo yung kag may tuod sa kanwa naa sa chapter 6, chapter 7, chapter 8 sa Genesis. Go Igsoon, palihog. Ang tanong ko lang, Pastor, ito ba? Medyo related. Alam niya nga na magkakasala yung tao. Tapos, nung nagkasala na yung tao, nagplano siya na lunok niya ang mga tao. Pero ang tanong ko ng Pastor, bakit may word yan na
nagsisi ang Diyos na nilikha niya ang tao. So, nag-refer ka sa Genesis chapter 6, verse 6. Okay, basahan na to ha. Genesis kapitulo 6, versikulo 6, sa Bisaya. Og nakita ni Hoba ang pagkadautan sa tao, sa yuta, dako. Og nga ang tanang pagmamalandong sa unahuna sa tao, sa iyang kasing-kasing lunlon kadautan. Verse 6. Og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao. God repented, no? Nganong iyang gibuhat ang tao. Mao ba ni nga bersikulo ang imong pasabot igsoon? Opo, ang tanong ko lang kung bakit, alam na naman niya na mangyayari yan, talaga bang nagsisisi ang Diyos sa pag-implika niya sa tao? Okay. So, ingani igsoon, kini mang word nga gitawag og nakapabasol, no? Nga gitawag na og nakita ni Jehova nga ang pagkadautan sa tao. Unya dako, unya mao ni ang nakapabasol sa iya. Ang Hebrew word manggod ani igsoon is nakam. Okay? Kining word nga nakam igsoon daghan siya kaulugan. Okay? Naabiyay word igsoon usa ka word pero naay daghan og kahulugan. Okay? For example, watch. Ang watch igsuon pwede nga that's verb, magbantay ka. Pero nasa watch igsuon nga na-refer sa noun, mao nang relo. Okay? So ang word nga watch pwede i-refer sa verb, pwede i-refer sa noun. Ang verb nagbantay. Ang noun mao ni ang relo. So sa word nga nakapabasol igsuon gikan sa Hebrew word nga nakam, daghan ni siyang kahulugan. Ang Ginoo naguol. Okay? Ang Ginoo nagrepent. Usa lang ng word nga repent. Di ko mingon nga dili repent ha. Daghan siya kahulugan usa ana naguol. Ang gipili lang sa translator igsoon of which wa may translator nga inspired, ang original may inspired. Ang gipili sa translator 5 minutes na lang nabilin. Ang gipili sa translator kaning word nga sorry. Okay? O ang uban sab nga Cebuan, ang ilang gipili kining gitawag nato og nakapabasol instead sa gitawag nato og naguol. So kung pananglitan ang theologian mo'y papilion, mas duol ang word nga naguol. Ang Ginoo naguol nga gibuhat niya ang tao. Dili ingon nga nakapabasol. Kaya nga naman, di man ang Dios maghinulsol, di man ang Dios nga mausab sa iyang hunahuna. So ang translator igsuon mo'y adunay problema sa gitawag sa iyang translation nganong repented ang iyang gibutang nga pwede man siya mogamit atong word nga gitawag nato og naguol. Kaya actually igsuon ang word nga nakam dili nimo naay mga word sa Hebrew igsuon nga walay equivalent sa atong Cebuan. Naalay duol pero dili ingon nga gitawag natong equivalent. For example, unsa may equivalent unsa may translation sa word nga gugma sa Dios, di ba? Love sa atoa. Pero sa Greek is agape. Unya, ang gugma sa tao, di ba, sa Greek is philia. Unya, ang gugma sa opposite sex, sa Greek is eros. Na wala may equivalent sa ato. Pag yung, I love my God, L-O-V-E. I love you sa isig katao, L-O-V-E gyapon. I love to eat, L-O-V-E gyapon. I love to kill, L-O-V-E gyapon. Meaning na ay mga word sa langyaw nga walay equivalent sa to, pero na duol-duol. Mauni ang word nga nakam igsoon. Okay? Follow up igsoon, palihog. At lang, Pastor. Salamat, Pastor. Salamat, Pastor. So, daghang salamat usab sa imong pagpanawag. Ug mao na igsoon nga na dili sa tanang butang nga adunay equivalent ang usa ka mga punto nga ingani nga mga punto ha. Okay? So, bueno, nagbalik naman atong Facebook na ni si Lini Ondoy, na ni si Chelye Richel Pantunalgo. Good evening pa, sir. Kung mag-suicide pa ang isa ka tao, maluwas ba siya? Thank you and God bless, Pastor. Ang ginuray na kabalog son, dili ko makaingon nga maluwas, may isa ko ingon nga dili maluwas, kay wala man ko nakabasa sa iyang kasing-kasing. Pero usually sa atong nabawaan, sa mga prinsipyo ni bala ang kasulatan igsoon, daghan gyud ang mahulog nato nga mo-conclude, no? Daghang mga theologian mo-conclude nga once nga imong patyon ang imong kugalingon, di gyud ka maluwas. Nganuman, ang kaluwasan igsuon mo ang paghinulsol. Unsa mo paghinulsol nga imo na magiging patay imong kugalingon, so wala kay chance nga maghinulsol pa. You are killing your body, no? Biblia, you shall not kill, no? Imong gipatay ang imong kugalingon, dili biya na imo iya biginis Ginoo. Okay? So kibali
ang tao nga imong gipatay ang imong kaugalingon wa nakakapanghinulsol sa Ginoo kay ang imong focus mahunos na ang tanan, maundang na ang tanan, no? So 10 minutos ang nabilin. Kay na adini si I think nanghawa ang uban tungod kay naputol atong Facebook. Na adini si RG Ranwa, Prince Tanji, Bonjour DC Arnaiz, Kyra Marie Bertudaso, Bumutad Amuncio, no? O may gabi usab sa mga Kamatora family, maingon usab ni Raul, maingon usab ni Sean, Adam, no? May gabi idi sa tanan. Og nasa din si Shibari Villasis Ricanya, Mia Secretario Antabo, JP Suko, Ray Cartaginas, HM Kiram, no? So ni asab din igsoon si Marilyn Trazuna Porley, og ni asab din si Michael Mondihar, nasa din si Okay lang ang lahat. Nasa din si Bing Sirada Labi, Windel Sabana Sombrana, Irap Estrada, pagkasiyaw ni mga ngalana. Joshua, Lisa De Jesus, Bing Ying, may hapon diya, no? Ariarte, Gerald Mark, Choco Rolls Kumbi, Jubal Lasarte, Curly, bueno, mga pinanggay nga ni. Naka-air ta tong niagi nga Sabado Bernes sa gabi is gitawag na to og lesson review sa ato sa Lamdag igsoon og karong Bernes gapos gabi alas 9 mao gyapon unya mo dawat man ta og questions ana igsoon pinagi sa live or sa text ba usab, no? Kausada sa na mahitabo hinuon sa matag semana. Na dinhi si Ronald, na Stelso Mortiga, Michael W. Bueno, dili na ko mabasa ta na igsoon kung kay nakabsan kita sa atong panahon. So, ato lamang nga i-share lang ang mga hinuon bagay unsa amo ni pag-share nga katunga naman ang na-broadcast. So, anyway, bantayan na lang igsoon ang i-post sa ato nga taga Hope Channel aron usab monitor ninyo dito sa YouTube kay daghan ang wala nakahuman sa pagtan-aw tungod kay nabugtuan man ta sa ato nga Facebook. Bueno, dinhi lamang sa Hope Channel kay Yandiro City sa ngalan sa among station manager, communication director, kini lamang si Pastor Chris Bacalaros mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunay sa kamatuoran mao ray angay nga mabuhi magamputa. Daghang salamat ulit sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat sa bulang espiritu. Dengan salamat usab sa kaalam nga imong gipahulaw sa matag usa kanamo. Kami nagaampo sa tanang OFW, tanang mga Adventist, tanan usab nga mga nagapaminaw nining programa. Panalangin sila o Dios protektahi og tagay usab ug dugang nga kaalam ang ilang aron magamit nila sa pagtuon sa imong balang kasulatan. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad ba na akong ulo? Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sapto sa tiyan diri. Hops, kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.